Okay, go. Oh, lolo, oh, tara, lolo, oh. Lolo, ligo, lolo. Dan, now, ligo si lolo. Di mo siya gibubuan, halang. Kuha, bubuhay siya. Ano ko isang buwan na ng halang. Oh, bata. Wala na reklamo ang apo ay kay kuyog man ang apuhan na ligo. Amo na siyang giligo kay kung kuan mahadlok siya og tubig. Bugnaw. Hi guys, amo ning giligo si Bobby. Kuyog ko. Kada ligo kuyog na. Kay mahadlok man siya ligoon og bugnaw man kaya ang tubig. So ari min ligo sa gawas. Oh, bubo ko no, bubo. Ayan na, sabon sa atin, sabon. Oh, sabon, sabon. Okay, okay. Nababay dito. Bubi, bubi, bubi. Atong tabunan si Bubi. Ano yan? Da. Da. Kiss mo. Kiss. Oh. Okay, sa atong sabunan. Sabunan. Hindi, ano na ka, lolo, ligo si lolo, oh, maligo si lolo. Sabunin na ako. Sabunin na Oh, ako. naon po ni Luwo, na, oh, si Luwo, sabon, oh. Sabun. Sabon ka, sabon na, oh, sabon na Luwo. Luwo, oh. Sabon Luwo. Sabun na ako. Sabon, oh, naon Luwo. Sabun ako. Sige, butang i ana-ana, sabon Luwo, dali na. Sabun ako. Hot summer day! Dong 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 da da dong dong. Dong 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 da da dong dong. Dong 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 da da dong dong. Halang na. Ang mata. Halang na. Okay, hi. Thank you. Thank you. Yes, yes, yes. Yes. Bisa gibutangan kung ini tubig ang kuan, kuan No. paghapon. Da, wala gyud siya nagreklamo. Enjoy na kayo. Lami, lami. Na lami. Oh, wawa sa daw, ligo, wawa. Oh. Oh, wawa. Okay. Hubo, purol, hubo. Superman. Bubo. Asa ang bed? Tara. Kami. Tara. Sige na, sakto na. Bye. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.